Kabahin gihapon ning coronavirus nga istorya, adunay live update si Nico Serino gikan sa Mactan Cebu International Airport. Nico? Yes, Bob, mas gigpitan pa sa Mactan Cebu International Airport ang ilang mga lakang gipatuman taliwa nining pagmonitor sa gikahadlukan nga pan-coronavirus sa pagsud dinhi sa nasod. Dinhi sa atong himutangan sa Mactan Cebu International Airport gikumpirmar sa kadagkuan sa tugpahanan nga mas gihigpitan gyud gistriktuhan ang mga precautionary measures nga gipatuman nila nining monitoring batok nining maong sakit nga gikan sa nasod sa China. Gikumpirmar ni Abigail Ratcliffe, ang Corporate Communications Manager sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga gipun-an na sa Department of Health ang ilang mga personnel, mga doktor ug nurses nga ma-deploy dinhi sa tugpahanan, partikular sa Bureau of Quarantine, aron mo screen gyud sa tanan nga mga pasahero nga moabot dinhi sa nasod, labi na katong mga flights gikan sa nasod sa China. Matod ni Ratcliffe nga dili lang dinhi sa Terminal 2 o International Terminal, lakip na sab sa Terminal 1 sa domestic terminal, higpit sab kaayo ang monitoring nga ilang gipatuman, kay posible man sad nga dunay mga langyaw, mga bisita nga naglabang-labang lang ni sila sa lain-lain nga mga lugar din sa Pilipinas, lain-lain nga mga airports nga posible sab nga carrier sa maong virus. Sa gipahibaw kagahapon ni Department of Health Regional Director Jaime Bernadas, ang Bureau of Quarantine ang mga tugpahanan ang first line of defense sa Pilipinas sa pag-monitor aron kalikayan gyud ang pagkatap ug pagsud ning maong sakit dinhi sa atong nasod. Karong taud-taud, Bob, dunay usa ka press conference kay Pegayon ang kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport Authority ug sa GMCAC ang nagduma dinhi sa tugpahanan aron mas ipasabot pa ang mga laka nga ilang gipatuman dinhi sa tugpahanan taliwa niining maong gikahadlukan nga sakit. Apan gipasalig nila nga business as usual padayon ang pag-abot-abot sa mga pasahero ug depart sa mga pasahero padung sa lain-lain nga mga destinasyon, bisan pa man ning mitumaw nga kumpirmasyon ni adtong bata gikan sa usa ka syudad sa China nga na-confine karon sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Sugbo. Mao kadang latest, Bob, gikan dinhi sa Mactan Cebu International Airport. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.